Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Pagtagad may ginatuduga mga hisgutanan robutaga wa na tay showbiz update mga suking tigpaminaw mo dito ta may galas tunduga mga hisgutanan karon unya katong tulisan sa taxi driver may galang usa na dakpan man nakadakop ini San Fernando Police o ingon man ang Talisay Police nagakuyog ni sila mga higala sa pagasikop niining maong gitumbok nga maoy tulis unya giputlan pagdila kining maong taxi driver mga suking tigpaminaw. So karon natanggong na ni sa dakbayan sa Talisay atong i-check mga higala ang kining maong suspetsado mga suking tigpaminaw. Doon na say warrant of arrest na daan. So kining pagkasikupa gani dili ni tungod sa pagtulis ini taxi driver ang gigamit nila nga cause, ang gigamit nila mahigala nga rason ngano nga ilang gidakop ni kundi ang kadtong warrant alias warrant niya nga gi-issue batok ining maong tawo pa man ni madakpi na may warrant na ni unta mga sukid tigpaminaw. So karon nadakpa na gyud kining maong gipasanginlan nga mo'y nanulis mahigala. Sa atong linya ato tagagpagtagad si Police Lieutenant Colonel Randy Caballes ang hipi nato sa Talisay City Police Station mga kaigsunan. Lahat ng tanong straight to the point. Lieutenant Colonel Randy Caballes, may buntag sir, live taron sa DYHP RMN Cebu. Kumusta sir ang atong nadakpan nga kini si Alex Rimatado na aron natanggong sa inyong police station? May buntag sir, good morning. Ang atong suspect sir na karon sa atong custodial sa Talisay Police. Okay. Murag dunay kakulian gamay ni atong signal sir da sa kay maayo ani sir. Cellphone ni sir no? Okay. Cellphone sir, lamit sir. So sa inyong mga plano karon sir, inyong gihikay na ang kinini ang sa balin sa taglinya kadali sir, balin sa kuday. Amo sang kuan sir gamay sila para maka hatag tag tin-aw nga interview gamay lang kayo. Okay, so atong balik-balikan sa mga kaigsunan. Okay, gamay lang kayo mahigala. Mo to si Lieutenant Colonel Caballes ato mahigalang mahinabi ron, no? Labot ining pagkasikop na mga higala ining Alexander Alex Rimatado mga suking tigpaminaw nga doon na di ay mga higalay kaso ni ni kaso pida may tatong nadakpan na nidaan niya na balhog na ni prisuhan di nanta ni magapanulis pa di nanta ni magapamutol dila lan pila pa kakabuok ni mga suspitsado nung inani ato nga balikan si Colonel Caballes may higala Randy Caballes ato nga i-check pagbalik mga suking tigpaminaw. Lahat ng tanong straight to the point. Lieutenant Colonel Caballes, back to you, sir. Hello sir, may buntag sir. May buntag, sir. So, unsay plano ninyo sa pagkakaroon, sir? Inyo nang gihikay ang kaso, batok ining maong gipasangin lang maoy nanulis o maoy niputol sa dila niya ito maong taxi driver? Yes sir, karon na-diri ato ang suspect no, si Alexander Rimatado. Ang ato ang gi-prepare karon sir sa ma-return na to ang warrant na robbery niya na commit niya sa Carta City o another warrant niya sa Tagbilaran City nga border. Ang ato ang close coordination sir ang sa San Fernando nag-prepare na sila og kasong robbery pod no in relation atong sa taxi driver. Okay. So ang San Fernando Police sila mo prepare atong kaso nga nahimo batok ining taxi driver nga gitulis o giputlag dila. Yes sir, sila na sir sa San Fernando Police sir. So kining ato sa Talisay sir naa na gitanggong sa Talisay Police Stations pagkakaron. Yes sir, nadiri karon sa atong custodial facility
Oh. Kini si Alexander sir na karon. Duha din ni ka warrant ni iya sir? Ang iyong basis pagdakop kini duha ka warrant? Yes sir, kaning duha sir, nasa kasong robbery, nasa siya kasong murder. Uy, duha din ni kabuok. Kining iyang robbery asa man ni hitabo sir? Sa Tagbilaran City, Bohol ning ang iyang robbery sir, na commit niya last 2017. Okay. Unya kining iyang murder, Mani sir, kanang murder sa Bohol, then ang kining robbery niya sir, sa Karkar City ng Tabo, 2013. okay. Unsa may trabaho kuno ani niya sir? Sa dihang inyong gidakop ni? Nag-abang mechanic apartment kuno sa Mandawi? Oh, nag-abang ni sir, nga nani siya sa isa ka mall, sa Mandawi, nagtrabaho. Aha. Unsa may trabaho niya dito sa Kamol sir? Sa promodizer sir, promodizer siya sa supermarket. So ato siguro ning i-kuan sir kay ngano man ning nagtrabaho man sa mall wa ni mangayo og police clearance o wa ni pangayo og police clearance sa mall? Di pa may wala pa may data sir if hatag og police clearance. Oo, kay kuan ba kini may nani bitaw mga apply trabaho klarohon gyud na sa mga nag-hire nga pangayuan og police clearance og NBI clearance kay kalisod basag kayo nga wa ka kahibaw nga kana imong kauban sa trabaho di ay dunay kasong murder, dunay kasong tulis. Mao sir, kay if nagkuha siya og police clearance 100% makita man dito nga nandiyan siya pending warrant. Oo. So possibility wa siya makuha sir or using lain nga name siguro. Pero ang iyangan nga gidala dito sa panarbaho sir, may siguro ning mga kuan na interestaan ni da kining iyangan nga Alex Arimatado. Mao ba ni iyangan dito sa trabahoan o lahi iyangan nga gida? The same sir, Alex Arimatado, napo siya gamit po nga Alex Navarro, napo siya Alex Barolo. So kining maong picture aning maong taxi driver sir napakita na ninyo ni ning maong suspect napakita na ninyo ni sa taxi driver nga giputlag dila taon? Nakita sir last week pa napakita na to ang iyang picture, then di ko sa driver sa picture upon thing no nakita niya ang picture na mayungan gud niya. Then gahapon sir niari gid ang driver para personally niya yung makita ang kining ato ang suspect. Okay. So at least natudlo gid niya positive kining maong suspect. Positive gid sir, iyag yung na mayungan, iyag yung positively identified nga person na nitapat ning driver, tapat yung driver. Kining kaso niya sir nga murder o robbery katong sa unang kaso niya dito pa sa Bohol o diya sa Karkar, kini mga complainants ani mga kaso sir na contact na ninyo sir? Amo na sir, manit akong gi-coordinate sa unit no sa Karkar City ug sa Tagbilaran City Police para sa ang investigator on case aning mga kaso ma-inform na nila ang mga complainants na nadakpan na. Sa inyong pagdakop sir, kauban ninyo ang San Fernando Police Station sir no? Inyong joint operation? Okay, puyo gid nato sir, puyo gid nato ang San Fernando para kuan gyud maka from first day gid sir nga nakuha na tong information ato gid yung gilpon nag-coordinate gid sa San Fernando para involved gid sila kay sila am din nagtabo ang robbery incident. So dito na sa apartment sa Dakbayan sa Mandawi. Naka-afford ni siyang ni abang og apartment sir, unsa man ning apartment? Mahalon ba ning apartment or igo-igo lang nga kayang ma-afford sa usa ka promodizer nga trabaho? Igo-igo lang yun sir ang apartment, digit kay sa anak sa mahalon. Siguro na siya other means kaya raman kayo. Siya ra nag-inusara ni siya sa apartment sir o doon na ka-live-in partner o doon na mga kauban? Na yang kalipin sir, napo diyang duha ka itoon dito sa balay. Why mga anak pa ni siya sir? Walay anak sir, ang iya lang is na anak ang iyang kalipin partner. Oo, ngano ka ni sir no nga nay alias warrant nya murag yano lang nakapanarbaho sa mall? Mata na sir, mata na ang i-check yun. So,
kung sa ano, nakatrabaho siya. So inyong buhaton karon sir, inyo ning i-turnover ngadto ang kuan, ang warrant unya usa man ay mag ngayo mo commitment order aning maong kuan, maong suspect. Sir, kung ma-restore niya ang duha ka warrant, then wait na lang sa presiding judge if asa ni ma-commit ni na at pang-suspect. Most likely ngadto ni sa Baghaway, sa Talisay City Jail. Posible, sir. Mo lang naman yung lahat sa judge. Oo. Pilay recommended bail ano sir, kining duha ka mga warrants? Kining sa robbery niya, sir, is 100,000 bail. Ang sa murder is no bail. No bail. Okay, so sa ato pa, mapriso ni siya while i-prepare sa itong sa kakaso sa San Fernando Police, at least dili na niya magkagawas kung maahon nga no bail ban recommended ay. Dili, sir. Dili ni kagawa, sir. Kadtong kauban, nining maong Alex Rimatado, kay matod pas taxi driver nga gitulis, unya giputlan ang dila, duha man sila kabuok, ang usa nagtion, ang usa mo nagputol sa dila. Kadtong yang kauban, sir, nanaboy lead ato, sir? Nanatay sir. Amo lang i-workout, sir. Oo, pwede man nga di lang sa nato ma-mention para nga mahupo-hupuan nato itong madakpan yun, pero at least wala mag-atubang ang atong kapulisan og blank wall na ni adto doon na mo lead, adto doon na lead nga padong dakpan kadtong maong kauban niya nga nagputulos dila sa taxi driver. Yes, sir. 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 Oo. Dili ba ning tulis sa maong taxi driver, sir, connected sa atong laing tulis kasa usa ka taxi driver katong itong gidunggab, sir, nga nagtaop pa ganitong kutsilyo? Muna, sir, itong coordinate po sa hepe sa Mabulo Police Station. Kaya ang katong biktima nga taxi na pasak dahil di pa kayo maklaro sa storya kapag sa injury. Muna nga pag okay na, sir, na to, if same personalities ba ang goal? Nya kini, sir, maintriga ta, sir, ba? Unsa may maayo ka nimong ika-recommend aning mga hire bitag mga empleyado dapat ilang istriktuhon ang pagpangayo og police clearance o NBI clearance kay lisod man kayo maka-hire ka din og kriminal unya kana ba mga kauban nimo trabaho, sir, ba panalitan promodizer, panalitan na mo sa kamol unya magkomedya lang mo din na kanang tuol lang kag kriminal na nya dayto nakakauban ka kriminal, delikado kay makuyaw pa ang kinabuhi sa mga kauban sa noon diha, lakip na sa nag-hire. So siguro atong ipa-istrikto nga mag-hire, iklaro gyud ang police clearance o kanang NBI clearance. Kana, sir, i-require lang ang police clearance, sir, ma-check man na if na warrant ang isa katao. So kung nalay police clearance as a requirement, may bawaan yun na siya kung naanan siya warrant o naban na siya kaso. Unsa may katambag sa mga taxi drivers, unsa may angay nilang bantayan aron di mabiktima subay sa duha ka sunod-sunod na nga insidente sa tulis, Colonel Caballes? Mga, sir, no, nga kining mga naghantag kayo tag mga taxi drivers nga mga kasabot good ka, no, dahang panarbaho, no, uban na nag 54 hours kaya nag-straight niya saktura gyud kita. Man lang na atong tawag, no, mag binantayon, magamping gyud niya usahay as drivers masakyan magitag mga kriminal, no. Nga sila yung nabantayan nga nailahi og lihok, pwede gidayon sila mo report kung ma-prevent na to, na sila yung ma-report sa kapulisan mga posible na mga kriminal matrabaho din nato before sila makahimo pa og mga dawtang lihok. Colonel Caballes, balikan ako itong warrant. Unsay pitsa itong warrant katong murder o unsay pitsa itong warrant nga rabire? Ang sa murder, sir, 2018 na-issue ang katong warrant niya. Sa robbery 2013. 2013? Oo, sir. Nga pila naman ko sa katuig nga nagtrabaho sa mall, sir? Bakit dito, sir? 2 years, no? Ang information, 2 years na siya sa mall. Oo. Mall sa Mandawi na, sir? Mandawi area, sir. Okay. Unsa man nga mall, sir, yung gitrabahoan?
Dito lang, sir. Sa Kamol, sir. Sa Kamol lang. Dili ni sila apil o grupong mang-hold up, sir? Kanang grupo bitaw nga mang-hold up ay? Muna itong gi-check, sir, is unsa laban ni sa grupo or unsa pa yung mga improvement if ever na itong trabaho sa sir. Okay, nibalik na ba po ning tulis-tulis ron, sir? Napoy mga incidents, sir. Report side mo na nga tub-sub sad ang atong pag-identify, and if na yun, di kita mo lang, sir, nga madakpan mo na itong ikapasalig sa katawan. Pag natay pangitaon, sir, di yun na ito undangan, dili na ito makuha. Unya ato sigurong tambagan ato mga establishment, sir, labi na sa imong areas talisay, nga kung mang-hire tag tao, kanang klaruhon ginatoon sa identity ang tao nga atong gi-hire? Klaruhon yun, sir. Mga gitag mga necessary document as requirements, no, or isang police clearance. Yeah, if nagi magduda gid sila, mo report gid sila diri sa ato ang police station. Pwede ba ninyo masusi ni sir kining iyang employer ba kini nag-hire niya? Unsa may paagis lang pag-hire o ngano man nga nakalusot kining maong Alexander Rematado ngano na-hire man nila ni? Wa ba ni mangalyas o ba ni mangilad nila nga mao ni mauna? Ngano nakalusot man nila ni na-hire man nila ni nga kag ngilngig aning iyang mga kaso murder o grabere? Mata na, sir. Muna itong i-check po, sir, na anong nakatrabaho siya. If unsa iyang ngalan ng gamit or unsa iyang paging, anong nadawat siya ng company. Giunsa ka niya ba sa maintriga ta, sir ba? Giunsa ka niya pag pang-apply, giunsa ka niya pag atik, pag-interview, maayot niya rin mo tubag sa interview, giunsa ka niya pag kuan nga, na-hire gyud siya taon. Na-hire gyud siya nga kadagko sa mga kaso, hinos kining iyang crime nga nahimo. Muna, sir, muna itong i-check if yun sa niya pagpagi kung anong nadawat siya sa company dito, sir. Unya paghuman, kuan lang kayo, yano lang kayo nabagtas-bagtas, kaya nagol sa mall, sir, mura lang yung gawin na uwa makasanig maahon. Sir, nakaminggol ko siya mga kuan, sir, without knowing, another ni say warrant sa murder, no? Nakapatay na din yung tao. Pwede ba niyo maimbestigaran, sir, ang nag-hire ani, sir, kung ano nang hire man mo kriminal? O panalitan, wala tuyo ang anong nalutsan man mo? Kaya ron nga mahatagan itong leksyon bitaw ang uban nga mga establishmento, sir, nga di man pwede ka mag-hire o kriminal. Ikaduha, kung wala niya tuyo na unsa man nga nalutsan mo, para nga atong mahatagag leksyon itong uban nga unsaon nga dili malutsan o mga inaning kriminal nga mga apply. Masala, sir, manatong i-check. Muna ginang atwag yung i-remind ang mga employer or mga business owners na ma-check yun nila kung tarong before madawat kung namang new applicants para silang company. Kining requirement sa police clearance, sir, o NBI clearance, enough naman, sir, no? Nga ma-check unta sa background sa tao? Ma-check yun, sir. Kung kanang sa tuwang police clearance, makita mo na ito din na ay existing warrant of arrest ang isa ka tao. Bisan pa o dito sa Makasa sa Bohol, bisan pa dito sa Makasa sa Negros, inipang-apply dito sa Cebu, coordinated man ang tanang record sa police. Mao man na, sir, no? Makita, sir, kay national system man na ito ang police clearance. So, if warrant sa Mindanao, makita na ito na din sa Cebu. Or posible nga ang iyang gi-applyan, wa siya pangayo o police clearance, o wa siya pangayo NBI clearance, gipaditso lang siguro ni og patrabaho niya, gipatrabaho, gidawat na nandayon, why mga requirements? Wala pa sa masaso na gi-required nila, sir. Pero, hindi, ay police clearance makita man, sir. If yang ngalan may ang true name niya, ang iyang gibutang. Pero kung dili true name mo yung gibutang, makalusot siya. Giunsa ka, sir, no? Muna itong maintriga ta, giunsa ka niya paglusot. Muna dakong pangutan na ron. Muna, sir. Tapos sa atong i-check po na siya nga. Mayo ang tao kato ning maimbestigaran, sir. Mayo ning tagma ato ning maistadihan para nga importante mo magka-studio ta ani aron nga mahatagan atong leksyon ang tanan ug dili na ta makausab pa nga maka-hire bitaw ang usa ka kwan liman ka, sir, ug kana mga sibilyan na adha, sir, ba usa kasabot nga ilang kauban day kriminal dako. Mao na, sir, masulot ang trabaho niya ang atuwa din kauban na day record pa pagpatay, no, nakapatay na doon ang tao niya pulisan pa gyud.
Nya, kasi mga trabaho-trabaho ka ba, promodizer ka na, nya kumidya-kumidya ka sa mga kauban, wala lang kag kumpiyansa nga kumidya-kumidya, or baka makabikil mo, away-away lang mo kuhan diha, wa ka kahibaw nga, doon na ngilingig na kaagi ng imong kauban. Muna sir, magit siguro na manghitabok. Makahatag og kakuyaw sa employer, makahatag kakuyaw sa imong mga kauban nga mga empleyado. Kana, magit na sir. Muna nga, atog yung kung pwede, no, ma-check po din nato ang mga pag-check, mga documentary requirement, kung background check yun sa mga aplikante, sa mga empleyado. If ever na gaduda pa kita, pwede kita dayon mo report sa police station to check yun sa personality if nabagay siya mga na-commit, mga crime report. Lumad ni nga taga-Karkar gid sir? Nasa address ang Fernando, sir. Napod siya balay sa Karkar, Perelos. Kini yang usa ka krimen nga dito mahimo sa Bohol. Ngano kaning niabot sa Bohol? Gayo daw ni siya dito, sir, nasa kaila dito, kaliwat, naabot ni siya dito. Niya, nagtrabaho na siya o construction. Then, niyang kauban, nagka-bikol sila, nagka-away, mga ilang grupo sila. Muni kuya, ini nanay nahimo nga krimen ba? Nakapatay nagtao, nakadunggab na, nakapusil na kay simba ko magkapanarbaho niya kauban sa mga inosente nga mga trabahante. Mabikil na ni gamay dito, dali naman na nila ang pagpatay kay nakasuway naman sila. Muni nga kuya ni og ikauban. Mga oras na sir, basta nanay record. May ganun na mag-check para safety sa kauban sa trabaho o sa employer, sir. May siguro sir nga atong i-require gyud atong awhagon gyud ang mga establishments nga once mang hire i-stricto gyud ang pagpangayo og NBI clearance o police clearance. Kana sir, mga ginatong gi-awhag na empleyado nga hire mas highly recommended nga naagi police clearance kay diha ma-check na to if na ay kaso or warrant sa arrest ng tao. If NBI clearance mas maayo o mas may sa dapat yung barangay clearance, no? Barangay clearance para ma-support sa mga taga-barangay na makaingon yun na naagin na siya din nagapuyuan ang barangay. Okay sir, salamat kay sir sa paghatag panahon na to sa DYHP o sa 93.9 AFM kay naka-hook up na itong broadcast karon. Salamat kay sa paghatag na itong panahon. Unya, mga ilan nyo make update o sa sunod nga mga lakang ninyo batok ining usa katulisan nga doon na din duha ka warrant of arrest. Unya, mo pa gitumbok nga nanuli sa taxi driver nga giputlan og dila. Salamat kay Colonel Caballes. Salamat po sir, mayong buntag sir. Mayong buntag. RMN Exclusive. Mao to mahigala si Colonel Randy Caballes ang hipi mahigalas Talisay City Police. Naka-live ta mga higalas DYHP o naka-hook up na to ang atong sister station ang IFM mga kaigsunan. Liman kalan na din ni say nanani warrant de arrest ha, murder o robbery. Sus nya yano lang naglakaw-lakaw sa mall daykin Ginoo ko. Atong awhagon ang mga establishments ay once mag-hire mo dahil mga empleyado dapat iklaro ninyo na. Kinsa man ni nga employer, ako wala ko mangutan na mahigala kay on air man wala na to ipatug-an gyud niya sa pulis. Pero kasabot man ang pulis ani, imbestigar ko ninyo ngano man ning maong establishment, mang-hire man o kriminal. Nga kining maong kriminal ining dako nga kasong murder o robbery, tuwa man unta ni prisuhan dili man ni angay Dios gawas. Ang kuyaw ini mga higala og kauban mo ani kasamang alan, kumpiyansa kay kauban mo, amigo-amigo mo, mabikil ni mo ni gamay, delikado madunggaban ka, nining inaning klase. So kinahanglan nag-rehabilitation, rehabilitate pa ni. Di ni pwedeng ipon sa katilingban nga dili ma-rehabilitate. Dili ma-debrief. Diba kagyano lang naglakaw-lakaw ni small day, kay empleyado mo na ni small. Sus Ginoo kog masugatan ni mo ni diha. Na-promodizer ni Dekin, madto kag grocery pananglitan, mangutana ka. Unya imo ni nga tong pangutan-pangutan nagikapoy panalitan ni dito lang naglingkod-lingkod ni nya pangutan ni masuko lag kalit. Nya mayabag lag kalit mahigalasos na unsa. Kini naisipyat ang atong mga establishments ani pag-hire mo kuan istriktuhan ninyo ng iklaro ninyo ng warrant of arrest iklaro ninyo ng wa ba nay record, wa ba nay warrant of arrest. Maayo ba na og kuan,
Pangayuan gyud og police clearance og NBI clearance para maklaro paitain taon. Katarungan. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.